Ang masinating pagwanuan karon nga may resulta sa mga pagbaha, posibleng resulta sa nagdanga-danga nga epekto sa El Nino sa uwing bahin karon nga tuig. Kini ang gibutyag ni Engineer Al Kiblat, ang pangulo sa Pag-asa Visayas. Atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa MyTV Cebu kaganiha. Giluwatan ni Kiblat ang mga pamahayag base usab sa nangaging mga El Nino nga maigo sa nasod. Di nakasinati usab ang nasod o grabing mga bagyo o pag-uwan nga may resulta usab sa lapad nga pagbaha. Apan paghuman na sinati andayon ang huwaw. Gipasabot usab ni Kiblat nga ang El Nino wa nagpasabot nga di gyud muuwan. Apan minus lang ang masukod nga gidaghanon sa uwan ni anang mga panahona. Base sa weng datos sa Pag-asa Visayas, ana-ana sa 57 ngadto sa 60% nga mas masinati ngayon ang epekto sa El Nino sa nasod sa uwing bahin karong tuiga ug mulungtad kini hangtod sa unang bahin sa tuig 2024. Sa pagkaron gibutyag ni Kiblat nga ang padayong nasinating pag-uwan epekto ra gyapon sa wet season nga padayong masinati hangtod sa buwan sa Oktubre. Apan sa gayon nga mahumana ang wet season, hayan dako ang posibilidad nga inanay na usab nga masinati ang huwaw og epekto sa El Nino. Mga indicators nga akong i-mention nimo 2015, 2016 nga before sa impact sa El Nino sa last quarter sa year daghan tag mga pag-ulan. Okay. So tanaw mga strong El Nino ta akong gisgutan, sir. So continue monitoring ta. Every month naga-produce ta o kunya appropriate time ang atong information nga i-disseminate. Pangandam rin proactive ang atong response for the El Nino. Samtang gipahibaw ni Kiblat nga bisan pa ni atong buwan sa Marso, kanunay nagyod ang ilang coordination sa mga local government unit kon LGU kalabot sa pag-igo sa El Nino. Kini aron nga makapangandam gyud sila niini. Ilabi na nga nako kining epekto sa atong mga pananom og mananap. Ila usab kining kanunay hisgutan sa mga panagtigom nga ilang tambungan ug ingon man pasiugdahan aron walay rason ang tanan nga dili makapangandam kalabot niini. Tayo nag-issue tag El Nino alert, andun karon nga doon na nag-El Nino advisory, so they were aware of the information from Pag-asa na always natong gi-update po every month during our climate forum. Gi-disseminate nato na and mga PEDRA, OCD meetings, because OCD is the in charge yung pag-disaster matters. Sila may lead agency of the government. So, continuous ang atong coordination and together with the LGUs and even mga institutions, non-governmental, tanan, during lecture, IEC information sa Pag-asa and kana mag-invite po sila og resource speakers sa Pag-asa. Disseminate nato ning information tanan to almost all sectors of the society. Subay sa mong kalambuan, ang kagamhanan sa Dakbayan Sugbo mibutyag na daan sa ilang kaandam sa posibleng epekto sa El Nino sa Dakbayan. Gibutyag ni Engineer Joey Baclayon, ang Pangulo sa City Agriculture Department, nga ang ilang buhatan ngayon na og dugang 80 milyones pesos alang sa pag-alkontra sa epekto sa El Nino. Dugang kini sa unang 200 milyones pesos nga gahin sa kagamhanan pagpangandam gyapon sa El Nino. Kini pagtabang sa maabot 12,000 ka mga mag-uuma gikan sa 28 ka barangay sa Dakbayan. Ang maong salapi ipalit sa kagamhanan og mga fertilizer, seedlings, irrigation system, water tank, hose ug uban pang mga kahimanan nga mahimong magamit sa mga mag-uuma panahon na unya sa huwaw. Gikatakda usab nga awhagon ni Baclayon ang mga mag-uuma sa kabukiran sa pag-adapt unya sa mga modernong paagi sa pag-uma sama sa paggamit og mga solar water pump aron usab magamit ang kainit sa adlaw sa mosunod nga mga buwan. Gisugdan usab karon sa kagamhanan pag-ila asa ang mga lugar sa Dakbayan nga makakuha og igong tubig sa giyon nga moigo na ang huwaw. Gawa sa kabukiran gihingusgan usab karon sa kagamhanan ang pagpananom diri sa ubos nga bahin sa Dakbayan sa mga bakanting lote ug paggamit sa paagi sama sa aquaponics, aeroponic ug hydroponic aron makatabang sa produksyon sa mga mag-uma sa kabukiran. Ang tanang yango og kabalaka sa mga mag-uma kanunay giyon nga gipaminaw sa kagamhanan sumala ni Baclayon. Hinungdan nga paday ng ilang koordinasyon matag karon og unya aron usab nga andam na sila sa umaabot nga El Nino. Malaumon si Baclayon nga makasugakod ra ang mga mag-uuma sa Sugbo sa umaabot huwaw. Sanglit posible man nga mobalik ra ang kabugnaw sa temperatura sa kabukiran panahon sa kabihon. Itandi dinhi sa ubos nga bahin sa Dakbayan. Nasayran nga katapusan na kasinati ang Dakbayan o grabing huwaw ni atong dekada 90. Diin moabot sa dulan usa ka tuig ang nasinating El Nino. Apan nasugakod ra kini sa atong mga mag-uuma. Ang bukid man good actually is here in the city is unique. Even actually nga init kay diri sa ubos, but yet tungod siguro sa kataas sa elevation. We can stir back on because they have the water. Moist gyapon ang atong kuan because the juice in kagabi it cooled down easily. So it's very appropriate for the bisan og gamay na siya nga tubig. Mo nang atong introduce para ulo ba conserve ang tubig gyud ato. Madili pud kasi sila magsibobo. Mo nang atong sa mulching, ang katong atong biomass mulching para gyud nga totally ma-conserve mo nga during the night muubos mo gugmayo ang iyang temperature. Na bisag init pa kay during the day,
So during the Dito, night, grabe po automatic, katugnaw. mubugnaw po siya. That's a very suitable and very good for domestic work. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.